9.9 billion pesos. Mao kini matud pa ang kantidad sa na-claim sa mga beneficiaries sa Philhealth dinhi sa Central Visayas sa tuig 2024. Base sa datos sa Philhealth Region 7, labing taas nga kaso sa health package o procedure nga gisagop sa ilang ahensya ang hemodialysis, kung asa mukabat sa 1.6 billion pesos ang ilang napagawas nga kwarta. Misunod ang expanded newborn care package o gikatulo ang cesarean section. Dugang pa ni Ana, top 1 medical case nga gibayran sa Philhealth ang pneumonia, top 2 ang dengue ug top 3 ang stroke. Mas gipalambo na sab sa Philhealth ang ilang emergency care package. Saysay ni Dina Sanchez, Public Relations Officer sa Philhealth Region 7, nga karon lakip na nga maka-avail sila medical insurance coverage ang mga gipangdala sa emergency room ug wala ma-confine sulod sa 24 oras. Before, ang basic rule nato sa Philhealth, and it's stated in the law, in the National Health Insurance Act, nga dapat at least 24 hours confinement for it to avail. So kung naay mga emergency cases before nga walay surgery, normally dili sila maka-avail. So this time, kung naay mga nga instances, gidala sila sa emergency room, no, sa usa ka hospital, whether private or government, pwede nang maka-cover ang Philhealth og certain portion gihapon sa ato ang bill. Dugang pa ni Sanchez nga karon, dili na kinahanglan pa nga mga ospital aron mabati ang mga benepisyo gikan sa Philhealth. Pinaagi silang Philhealth Konsulta Package. Subay sa mong programa, mamahimong makadawat og libreng mga serbisyo sama sa primary care services, health screening, diagnostics ug mga tambal ang mga Philhealth beneficiaries ngadto sa mga pribado ug pampublikong tambalanan ug clinics. Around 200 plus na ato ang health facilities, no, nga nagpa-accredit as Philhealth Konsulta provider. So most of these facilities mga rural health units, although there are also some outpatient departments sa pipila ka mga hospitals, no, generally mas daghan ang government nga hospitals. There are also private clinics nga nagpa-accredit na, no, sa Philhealth. Here in Cebu, there are only 2 so far. In Negros Oriental, there are also 2, no, nga private clinics. Saysay sab ni Sanchez nga ang paglambo sa benefit packages sa Philhealth ang hinungdan sa pagsaka sa contribution sa mga miyembro niini. Gipahimugatan sab niya nga ang pagbayad sa Philhealth usa ka shared responsibility. Gani ang pagsiguro nga walay mabiyaan sa pagtabang ang tumong sa Philhealth. Philhealth as a government agency, dili man ta kabuot, no, di ta ka go beyond what is stated in the law. So nisubay si Philhealth unsay naa sa balaod, ang atong mga mambabalaod ang moamyenda ni Ana. No? Understand no nga social health insurance ni ang Philhealth. We are paying not just for ourselves but for every Filipino. It's a shared nga responsibility. Yes, it's a shared pod nga risk, no, kay dili man gyud ta kahibaw kanus ata masakit, kanus ata maospital. Kini si Queenie Joligon, alang sa MyTV, Cebu.